Bisan pa man sugot kapag patuman sa enhanced community quarantine dili sa Dakbayan sa Sugbo, daghan gihapon kayo ang mga nadakpan nga mga quarantine violators. Ani ang report. Sa ikatulong adlaw nga pagpatuman sa enhanced community quarantine, daghan gihapon ang nagpabadlong nga wa mo tuman sa protocol. Sila ang nasignit sa mga otoridad gikan sa nagkaniang dapit sa syudad. Nagpadayon og mas gipahugtan pa sa atong kagamhanan diri sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpanakop sa mga violators o malapason sa lagda. Subay usab sa pagpaubos karon sa enhanced community quarantine. Kung ato makita kining mga bus mo ni ang round roving pag din gipasakay no gigamit isip sakinan sa mga violators ug dad-on dinhi sa may Plaza Independencia. Kining duha ka mga Indian national nga igo lang nigawas kay na malit kuno og pagkaon apil sa gidakop. Miangkon sila nga ilang sayop sanglit wa man makadala og quarantine pass. I just went out for grocery ba because I can't eat non-vegetarian. I am only depending on vegetables because I am Indian. Nausay mga minor de edad nga nadakpan. Katarungan nila nga dunay gipamalit nga ilang gikinahanglan. Like rated pass. Ang nabilin. Suma ni Raquel Arce ang Pangulo sa COVID Action Team nga mas midaghan ang mga violators nga nadakpan. Gani sa tulo lang kaadlaw nga pagpatuman mukapi naman sa 300 ang ilang nasignit. Gipasabot niya nga bisan kadtong mga magbarog-barog sa gawa sa balay nga magtapok-tapok dakpon yun. Overwhelming yun kaayo. Gisugat yun mis daghan kayong dakop, daghan kayong dinakpa no. Kagahapon lang from 6 a.m. to 12 midnight nakakuha ta og 222. Nausay gipang sakmit nga mga paninda daplin sa kalsada. Dili lang ang COVID Action Team, kun dili apil ang mga barangay frontliners o ang kapulisan ang manakop sa mga malapason. We will enforce unsay kamanduan na mo gikan sa taas. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.